Johnny, mihinay na uga lihok padulong sa Philippine Sea. Ubos ang tsansa sa ulan ug sa adlaw sa Visayas ug Mindanao apan lauman ang kusog nga mga pag-ulan pag-abot sa hapon ug gabi labi na sa Northern Mindanao ug Davao Region. Samtang alas 8 kagabi migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Rolly. Samtang namatikdang hinahinay na usab nga malihok ang ginabantayang tropical storm Shoni nga naa karon sa Philippine Sea. Anaa kini sa gilayo nga 700 kilometers sa sidlakan sa Basco, Batanes ug adunay gikusgon nga 85 kilometers per hour ug unos nga 105 kilometers per hour. Nakataas na karon ang signal number 1 sa northeastern na portion sa mainland Cagayan ug eastern portion sa Babuyan Group of Islands. Sa forecast sa Metro Weather, hinahinay nga nakaduol ang bagyong Shoni sa extreme northern Luzon. Ugma kung dili mausab ang direksyon ini, maglandfall kini sa Biyernes sa Babuyan Island o kaha sa Batanes. Adunay panagsa ngadto sa may pagkamadagumon nga kalangitan, inubanan usab kini sa patak-patak, mga isolated nga mga paglan-ulan, kulog og kidlat kasagari hapon o sa gabi tungod sa localized thunderstorms. Samtang Davao City Mayor Sara Duterte personal nga mitunol og hinabang ngadto sa mga